Ngay ko taton. Taton, ngay ko ay bani. Minu ukhraga wakhala nang kankin. Se, lami thado. Taton, sakki biyarugi. Taton na ay uraga. Usinanda na chatlido kay gino. Abema, hayangdi yung nasagi on kreni. Ay na maram oiraga namudi het po episwe. Aduna ay gisakse. Nafamda amuk handa ularig hana nafamdagi laptop ko ni. Kaino, tato na harido mo. Ay kanaga sulay minamunga mo eh. Abema, adugi matam hengre. Hayang pamu pumanging ang samda hukna bukundong parengga. Leng na ba siyam sawar. Ting, minu uraga lana kankin. Ay si taton, nanggini, nanggi. Taton na taba ato padang. Hamoy sipito ay taton. Taton, ay ba't hamoy sing na nagsihay kibaday? Kasi mag-ibang puno na chatlo. Abema, hawkra ba ng ay wari ng sinuraga? Karibu ka na rin. Ay namatagi pitar kalit kibadura. Taton na pangis eh. Ato ba taton? Sakat siya kiba manglan. Ngasi taton na macet tato tugay pinabag ko. Hari, ato di hay. Himanok siya di hay na. Se, hayo. Dong sidi, ay nang sunod nung sidi. Matikjada ba? Lara ba machan? Kaino, tato na hay nito po. Mani, ay lara ba machan? Sura ka tsaba ay nang munong siro ba? Nga sidi,